Mo nagisonson sa sigabo sa kapamilya. Mo day naron. Pero GMU crime is the master cutter is flop. As in, hari na tondo is flop sa GMU crime. Karong maso ni Dini, karong matagay ni, murag gapon is sigabo lang gihapon sa Kapamilya Channel sa OTV2 na pay Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live as in A to Z. Mura na siya. Katita sa original sa Batang Quiapo as in Sigabo. Original lang Quiapon sa Kapamilya. Kane, saan siya? Narito na ang mabago karong mga gabi at ang sa GMU crime. Abot na ni mo GMU. Kanang GMU ni mo. Mahimong gusto sana Bisaya. Ako Bisaya ha. Ganahan mahimong IBS-CBN or ganahan mahimong aksyon radyo. Muna yung gisulsol sa Batang Quiapo or Sigabo. Di ay. Matag tuig na di ay. Ayayan ni mo GMU. Nagsuon-suon na pod ang suspense. Bantog-bantog ka ng GMU ha. Dili sa originality pod sa GMA. Ang ABS, original na pod. Kay dugay naman na. Dugay man na. Dugay man na. Pero GMU, pro suon-suon sa kani. Hari na tondo is flap. Morgyapon si Gabo. Si Gabo lang po ha. Ikaw tutrusad ka. Morgyapon si Gabo. And number one in Cebu. Leyte og Southern Leyte, Philippines na pay Bohol, Negros Oriental og Siquijor. Biliran na pay Samar, Western Samar, Northern Samar og Eastern Samar. Moro gyapon is Sigabo lang gihapon sa all viewers sa Kapamilya Online Live. Ano man kay flap pag yun ta sa ano man mong sonson ha? Sonson man na ha sa GMU. So moro to ha. Kay dagway na ning GMU ah. Kanang dagway pod. Sunod akong vlog sa diri sa Cebu, sa Leyte. But kung sa Leyte is Maasin City sa Leyte na pay Malitbog, Sugod, na pay Badi Burgos, Hinunanan o Guban pa man na. So moro to ha. And goodbye.